Katawhan sa Dios, maayong hapon kanatong tanan. Aniya kita karon sa ikakawhaan nga Domingo sulod sa tuig sa liturhikanohong kalendaryo sa atong simbahang Katoliko. Maghatag niining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ato naman kini nadungog ang maong Ebanghelyo last week, apan gisubli gayon lahit na sad og mensahe. Akong sugdan kining maong hamubong pamalandong pinaagi sa pagpasabot una sa tanan. Nganong ang maong babay nga kanaananhon gisulayan gayon og gisukod sa tong Ginoo, pinaagi sa iyang pagsulti dili maayo nga ang pagkaon sa lamesa ipakaon ngadto sa mga iro. Kung atong tanawon ang iro, gipakasama ni Kristo ang kanaananhon nga usa ka iro. Kay ang mga kanaananhon dili man ni sila pure nga mga Hudiyo. Mao bitaw sa laing Ebanghelyo gitawag kining maong kanaananhon nga babay nga Syrophoenician or Canaanite woman. Wala siya'y katungod mudawat og mga pabor gikan sa Ginoo, kay dili man siya Hudiyo. Og nakonfirmar kini sa Ebanghelyo gihapon nga diin si Kristo miingon, ang akong pag-anhi alang sa mga nawalang karnero sa Israel. Sa ato pa, mga Hudiyo ang gipangita sa atong Ginoo. So ni samot mura baog atong tan-awon ang kahimtang, mura og ang babay gisulayan, gipakita kaniya nga ubos gyud ang panglantaw niya. Apan pagsulay ra kadto mga igsuon. Tuguti ako sa pagsaysay kaninyo mahitungod sa usa ka bantugan nga tao nga sakop sa hari sa Damascus, si Naaman, usa ka general. Si Naaman tungod kay laagan natakdan og sakit kaniadtong panahona nga mananakod og lisod ayuhon kay wala pay tambal nadtong unang panahon. Karon ang maong sakit mura na lang hilanat, kung mutumar kag biogesic mawagtang dayon. Unsa man kining maong sakit? Sanla, leprosy, og maoy sakit ni Naaman. Mao nga miingon ang sulugoon sa iyang asawa, adto dayon ngadto sa Samaria na ay propeta ngadto nga nagngalan og Eliseo. Adto ngadto mamaayog gyud ka. Tuod man mituo si Naaman nga taga Syria. Ngadto siya, nagdaa siya napulo ka pilak o napulo ka gold bars. Gipakapina niya og maanindot nga tila, daghan kayo. Nya naapay kabtangan nga pwedeng madawat ni Eliseo nga propeta. Na-discourage si Naaman sa pag-adto niya didto tungod kay pag-adto gyud ngadto niya ni Eliseo ang niatubang ang mensahero naman lamang ni Eliseo, ni prophet Eliseo, Elisha, mga igsoon. Siya ray niatubang ang iyang mensahero. Ikaduha, wa niya mahatag kadtong iyang mga gihalad sa propeta, bugti sa iyang kaayuhan. Ikatulo, nga nainsulto si Naaman kay ngadto sa Syria, doon na ngadto'y
daghan kayo duha ka dagkong mga sapa nga pwede niyang liguan. Apan miingon si Propeta Eliseo, ayaw ngadto sa inyong sapa nga lapad. Arira dinhi sa Samaria. Nay sapa diya sa unahan. Ibili ng imong chariot o kang imong kabayo. Kikan dinhi paglakaw ngadto. Niingon ang mensahero ni Eliseo. Ni samot o kainsulto si Naaman. Mingon siya sa iyang kaugalingon, may pamagwa na lang kumuari, na insulto mangkog maayo, apanwa, giingnan siya sa maong sulugoon sa iyang asawa. Tumanon ba nimo, bisan unsay sugo ni Eliseo kanimo? Tungod kay ganahan siyang maayo, iyang tumanon, apan pag-adto ngadto sa maong lugar, halos siya na discourage. Kay nahasol man siya, bisag general siya sa maong gingharian sa Damascus. So mao kadto, ikawa siya, wa siya atubanga, ang iyang gihalad, wa pod niya mahatag ngadto ni Eliseo, gipalakaw pagyud siya, wa pasakya, gipalakaw og taas-taas na kilometro aron lang maligo niyadtong maong batis o maong sapa. Pag-abot didto, gingnan dayon, maligo ka ni ining maong sapa. Kapito, murag pito ka sakramento. Kay nomdom ko sa kong mama, aron mawagtang ng imong pagaw, pagkuhag dahon sa atis, kana giyong sa punuan. Pila ka buok ma? Pito. Nganong pito raman, di man pwede gwalo. Pito na dong kasakramento ipahinungod kung muyatis nga na diha. Mao saya akong gihimo, akong gamay nga baso diha, nanay pito kadahon sa atis. Pahinungod ko no sa pito kasakramento. Mutuman na lang ko. Oh? So mao na mga igsoon. Nangutana na pod siya, nganong kapito mangyod? Atumana ang gisugo ni Propeta Eliseo. Kapito, nagilapod siya. Manasa, balik na sa. Saka na po, balik na po. Unsay nahitabo. Nadawat ni Naaman ang kaayuhan. Ang iyang sakit na sanla na wagtang inura mismo human sa iyang pagsakripisyo. Ang iyang panit, nibalik og kakinang sama niyadtong bag-o pa siyang natao. Nindot kaayo nga panit. Ang iyang nawong, baby face na mga igsoon. Dili susama ninyo mga kunot. Baby face ng iyang nawong. Kanang inyong nawong, na baby face man lang na, tungod kay gibutangan ninyong anapong. Pero kang Naaman, nibalik yun ang iyang pagkabatanon. Nawagtang ang iyang sanla, mga igsoon. Ang iyang tingog, nindot na, dili susama sa kong tingog, pagaw-pagaw pa. Lesson number 1, sama sa maong inahan. Ang inahan sa maong anak nga giyawaan. Na insulto apan ni padayon. Nganuman, iyang gitangtang ang iyang garbo. Unsaon pagtangtang sa garbo, atong ablihan ang atong salabutan. Arita una sa kapot kapitis sa atong pride na kinahanglan putlon. Sama ni Naaman. General gud siya, iyang giputol ang iyang pagka-general. Kay walay kumo kon bisan niyon ka, ay manager man ko sa bangko, ay inhinyero man ko, kuan man ko, kanang congressman man ko, mayor man ko, iuna gyud ko. Pare man ko, una ko. Sama gud ni Antong ni anhi si Sir Julius sa Divine Mercy.
Mobalik siya karong 24, alauna gyapon pagsayo gid mo mga masakiton. Ha? Ay niabot din engineer. Ko, Father, pwede giuna ko kay engineer ko na ako'y dagang transaksyon. Matay, engineer. Naglinya gid sila Iapi lang ti kas linya, ato lang kas tumoy. Ha? Kay lain kayo na magpauna ka ba? Sige padre, murag nasagmuyo to siya, kubahala masagmuyo ka. Total ang premyo sa imong pagkasagmuyo, kaayuhan man pod sa imong sakit. Linya sa din Mao pod nato, ato nang tangtangon ang atong garbo mga igsoon. Kana bang nagingong ka nga, nagdahom ka sa imong kaugalingon. Ayaw pagdahom. Sa tubangan sa Ginoo, kung pagtuo ang imong gidala, ayaw dada ang imong garbo. Kay ang pagtuo sa mata sa Ginoo, hataas kay sa imong garbo. Ang tanan nga anaa kanimo, wala kanay kwenta sa Ginoo. Bisag muhalad pa kadihag minilyon nga salapi, ang naman pod. Kung imo nang ihalad dinhi ang minilyon nga salapi, ako ginangdawaton aron mapahuman gyud nato sa hingpit ang ang public CR. Unya mapahuman pod natong pasiminto, mapapinturahan na pod nato ning atong sod sa atong simbahan. Ako ginangdawaton. Pero imo nang himuon kon ang imong kaugalingon mapaobsanon na sama ni naaman, sama usab sa maong kanaananhon nga inahan. Ikaduha, makadungog na gani ka nga muratag na insulto sama nining babay sa atong santos nga ebanghelyo karon ang maong inahan. Dawata lang yun na ang mga insulto. Dawata na. Usapa lang na. Usapa na. Ayaw panumbaling kung giinsulto ka. Ano man, mga pulong ra kana, sama ra kana og mga mananoyng awit nga sa kaanindot sa imong pagkanta, mutumaw sa kaulahian nga nayabag ka. Nganong nayabag man ka? Ang kayabag kabahin ka na sa titik nga imong gilitok o gimitlang. Siyempre, muabot yun ang higayon nga mayabag ka. Ano man, kay do naman kay gilitok nga mga pulong. Tanawagod, inigkanta. Mukanta ka. Kinsa siya, ngano. Nayabag ba ka? Wala. Nayabag ka? Wala. Wala. Pero atong Osmond, kinsa siya, ngano. Nganong nagbuod ka, ayabag. Naa may pulong. Pero wato ni mo gibutang ang pulong, diretso ra gid unta. Kinsa siya, ngano, nan, nayabag ba ka? Or no say. Kana mga igsoon. Di gyud ka mayabag, basta di nimo ipadayon. Maupod ka na sa atong pagtuo, mga igsoon. Tinuod, tunado ang atong pagtuo. Iya sa Ginoo, apan nganong moabot man ang higayon nga nabugnaw ta. Sa tanang higayon sa tong kinabuhi sa matag adlaw, nagmata gyud ta. Apan nganong inigwali sa pare, matuog man ka. Aber? O kana kabahin kana sa kayabag mga igsoon, ato gyud nang dawaton. Nganuman, do na may Ginoo nga mopabalik niini aron kanang tanan mamahimo nga pulido. Amidst the crookedness of life, God made our path straight. Maunay wisdom sa Ginoo nga lisod natong tugkaron mga igsoon. Apan ang maong babay, wa gyud mawagtangi sa paglaom. Nagmaisugon siya, nipadayon siya.
Mao na moingon na gani ang imong gipanguyaban, di ko nimo kay bati kag nawong. Ayaw padayon. Di ko nimo kay dirty look ka. Ayaw padayon. Una kamo mga kulito. Yan ay kadagko na ninyo ayaw sa moro panguyab. Ha? Padayon gyud ka. Das-das yun. Total, sa madugay madali, sigig tanaw anang imong gipanguyaban nga babae. Magwapo ra ka madugay sa iyang pananaw. Mausab ra gid na. Ano man siya? Hala kalagom niya nawong. Magsige nagtanaw nimo, hinahinay sa kagnusnos og dahon saging sa imong nahaw. Na muputi na madugay. Makonverted ang tanan mga igsoon. Kay sulayon mangyud ta mga igsoon. Ang dautan, taliwala sa atong pagkamatarong o pagkamaayo, ang dautan usahay mulubog mga igsoon. Pagsuway ka na, nga diin atong dawaton. Mag-iskot ang dautan, ug mga adlaw, 5 ko kaadlaw, nga dili kayo ninyo makita din sa tong parokya, kay mukuha man ako sa retreat, so sa 5 kaadlaw, mga kaigsuonan. No, ngadto sa IEC, sa Deliverance and Exorcism, 5th National Gathering on Exorcism and Deliverance. No? So, dinhi sa tong parokya, doon ay duha ka lay counterpart, sila si Pretty Nanay, si Ma'am Wena Manengo, o si Brad Archie Montisioso. So, kaming tulutanan, puros mga miyembro sa Oasis of Love ni Tatay Dodong Limchua. So, poros Oasis of Love ang atong gipadala. Salamat kay kani Sister Eva Manolat nga naningkamot niini. So, mao na nga mga adlaw, labi kay mga daghan kayo rong gisamok o gihasol sa mga dautan, sa mga inahanglan ta o mga parokyano sad nato nga kahibalong muatubang niini. Mao na ang nahitabo ni Naaman og ni usa maong babaeng kanaananhon. Ilang giatubang ang tanang kauwaw, ilang giusap. Mao tumingon siya, makakaon manggani maestro ang mga iro niya ng mga mumhong nga nangatagak ilaw sa lamesa. Mao kadto nga nausab ang pananaw ni Kristo sa inahan og nahitabo ang milagro. Nga sa kaulahian, ikatulo, sa kaulahian di ay Dios maoy maghari. Ang Ginoo maoy mananaog. Mao nga kana diayng atong mga pagsuway, diha ra na kotob, mulabay ato ra nang mabangalan. Ang katapusan di ay Dios ang lintunganay. Ang Ginoo maoy magmadaugon. Mao na nga moingon ka, hasol, lisod, ang problema gitawag og problema kay dunay suliran. Apan human sa maong suliran, mahuman niini ang tanan, mao na ang kasulbaran. Ang suliran adunay kasulbaran. Mao na sakto gina sa DYHP, kini ang akong sulat suliran. Kundi naadayoy mutambag mga igsoon. Dunay mumaymay, dunay mugiya. Og sakto ang gihimo sa maong babaeng kanaananhon. Nga wa gyud niya tagaig higayon, nga muliko siya, moditor mga igsoon. Nagpabilin siyang ligon sa iyang pagkainahan, kay aduna man siya gikabot ang kaayuhan sa iyang anak. Ato kini masinati mga igsoon, kung kita usab musunod sa gitudlo kanato karon sa maong kanaananhon nga inahan. Amen.